Hi, hello, may buntag, may udto, may hapon ninyong tanan dira mga bayot kung asa man mo dapita karon maayong paglantaw sa akong video karong panahona. Karong mga panahona mga bayot kaning pinalit sa iyang amahan nga sanina ni Karina. Mao ni akong ipasuot niya karong panahona. Kay init-init ning sanina klaro kay pattern. Kay giingnan manggod pugkuan ni ako mga kagupa nga ubanon kuno ko nila nang ginganlan nilag dalma. Kanang dalma mga bayot mao nay nga sa ila ang garden mall dire. Kaning sanina mga bayot giregalo dinhi sa iyang papa atong pagkaulian ni Karina. Giubanan po dinhi niya og bulak. Mao man gyud po ni sila may kalihukan sa imo ang kinabuhi, hatagan din nila og grasya. Murag i-value gyud nila ba ang kapiskay sa imo ang kalawasan. Gamay ng okasyon aning ilang pamilya na gyud dayoy maabot nga grasya. Dili lang ako gapili aning sanina akong dili si Karina po. Gadali-dali demi diri mga bayot kay 30 minutos ra gihatag niya ang oras namo. Tuwa pa din sila sa tagsa-tagsa nila nga gitarbahuan. Gitawagan ko sa kuwang kapika sa ilo nga paandamon ming duhang Karina. Aron i-pick up na lang mi nila. Dayon himpalit po din sa ruta aning naglibog ko ani butas ba kani, medyas ba kani o sapatos. Basta kay italaod na sa lapalapa. Nanaday mi sasakyanan mga bayot, vihib kayo ning ako ang binhi dire kay kabalo kong murag gidagat ni. Kay perte manggod pug kayo ning liwata sa inahan. Mao din ngalan sa ila ang mall diri bayot. Mao nang giuban ko sa ako ang kapika sa ilong. Kay palitan ko niya og pangbukod sa ako ang siko. Nya si Celestina kay mo'y ampay, abtik kayo. Nanaday mi dinhi sa sulod sa mga jakitan, kakasunisan, kasapatosan nga pang autumn nga outfit mga bayot. O nya nakapili na poday kog jacket pag abot namo. Kay paglantaw pa lang nako sa ako ang duha ka mata. Murag na mituon gyud ako ang kalimutaw atong jakita. Kay gawas sa murag panit sa karnero, patsada og soft pug kayong itungtong nimo sa imong buko-buko. Mao nang palantawon ta mo kadyot aning mall nila diri mga bayot. Kay sigon pa sa ako ang brother-in-law manuroy kuno mig karyot. Sa paglibot-libot namo naabot gyud mi aning mga baligyan na dire. Kaning mula na diri tanang baligya nga inyo ang gipangita. Sama sa lugod, pakang, brass, planggana, balde, baso, kutsara, plato, takore, luwag, TV ug uban pang mga klaseng mga appliances nga inyo ang gipangita sa inyo ang mga panimalay. Pero ay lang mo pangita diri kaguran. Kay malipong na lang mog tuyok-tuyok, di gyud mo kakita ng butanga. While namili nga akong brother-in-law akong kapika sa ilong ug unsa ilang pamaliton, kaming Karina diri gatuyok-tuyok pud ming duha ka tawon. Kay ron makahibalo pud mig unsay mga gipang display nila dire. Onya si Karina na shock pagkakita niya sa TV nga perteng daghana. Ug mamalit din ako mga kagopa og mga appliances nga butang nila sa ilang panimalay, diri din na sila mo diretso. Mao lang gyud po niyo nakadalang nindot ning akong brother-in-law. Basta kay mo kuyog ko og naay item nga ganahan siya. Iya pug kong pasuggestion og nindot maning itema. Unya iya pag gyud kong ingnon og kaning kolora nindot ba. Mo nang nakahuna-huna gyud ko kaniadto nga ila gyud pug kong gitreat nga membro sa ila ang pamilya. Kung sa Pilipinas ang bato ni Darna Tonlon, diri mga bayot gihimong sulo. Daghan kay pila dito sa cashier mga bayot mo nang hinggawas mi dan hidapita gahulat ni Karina. Kaya konta siyang picturan, papusingon. Hinoong mo karida noon. Dili de kayo daghang tawo karong panahon na pag-anhin mo. Kaniadto atong pag-anhin nako daghan jud pud tong tawo. Kay unang subang nako dinhi. Dinhi dayon ko gidala sa ako ang kapika sa ilong. Kay gipalitan ko niya og mga gamit sa ako ang kalawasan. Kay pag-anhi tawo nako diri pipila ra gyud tawo nako ang sarinang gidala. Ubanan sa Colgate toothpaste ug sabon. Wala man koy mga blower plants sa buhok kaniadto. Kay sa Pilipinas pa ko gapuyo. Humag kaligo pwede ra mo gawas den mamala dayon ang imo ang buhok. Diri mga bayot, dili gyud na mahimo. Humag kaligo kinahanglan pa nimong i-blower imong buhok. Kay aron dili ka sipunon, dili ka obhon, aron dili subawan dayon. Bugnaw manggod pug kayo ning dapitang ako ang himutangan. Unya nara ka sulod sa balay, di gyud mamala ang imo ang mga kabuhokan. Pauli na demi mga bayot, nagpaabot na lang mi dinhi. Kay gikuha na sa ako ang brother-in-law ang iya ang mahiwagang kariton dito sa parking lot. Kung sa Pilipinas na ay sandayong, di pud pala kansi diri o napoy tubod.